Mga kapuso, nangita ba mong lugar nga haom suruyan alang sa pamilya ug mga higala? Ani ay usa ka lugar sa Minglanilla nga among nadiskubrihan nga swak kaayo aron magbanding ug maglingaw-lingaw. Busa mga kapuso, manlaag ta. Pinaagi na yung report. Dinhi sa usa ka theme park nga nahimutang sa lungsod sa Minglanilla, nakaplastar kining moabot sa unom ka mga carnival rides. Dinhi mamahimo mong manuroy ug maglingaw-lingaw kauban ang imong pamilya ug mga higala sa mga gustong magbanding ug isulit ang quality time. Sa entrance fee nga 450 pesos matag weekdays ug 550 matag weekends, mamahimo na nimo kining ma-enjoy unlimited. Ani adinhi ang ilang Vikings, spacecraft, merry-go-round, bump cars, tadfall ug tasa-tasa. Matud sa tagduma dinhi, mga brand new ang mga rides, mao sigurado gayud nga dili kini mo palyar. Gisiguro usab nila ang safety sa mga sumasakay. Mga brand new rides natin, so safety is a priority for us, no? Since brand new sila, we know na hindi magmamalfunction. We're confident na hindi nagmamalfunction ng rides natin. Wa pa mahuman ang maong theme park apan mamahimo na kang mag-enjoy dinhi. Karong tuiga, gilauman nga mas mudaghan pa kini nga moabot sa 13 ka mga rides. Kining usa ka pamilya tuyong miadto sa lugar aron magbanding. Enjoy ra pod para sa mga bata. Okay naman, enjoy. Parang first time to sa Cebu eh. First time sa Cebu kaya in-experience namin. Bukas matag adlaw ang theme park matag alas 12 hangtod sa alas 8 sa buntag matag weekdays ug alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 9 sa gabi matag weekends. Bani Demi Hernani, Chona Carlon, Balitang Bisda.